Mga igala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo ni kapamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Ginoong Diyos ni ining taknaa kami sa gihapon maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ug unta o Diyos magapanalangin ka ni ining nga programa ug kini nga istasyon. Tuguti nga mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot ngadto sa mga puloy-anan
ang mga pulong sa kamatuoran ug ang magapaminaw imong kalamdagan nga unta ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Amo ikalipay og pasalamatan ang imong paghatag og pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa tong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan mga kaigsunan, mga kaiglaan sa dili patamo adto sa pinakamin portion sa atong programa ato o sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, maayong hapon sir og happy New Year sa inyong tanan dinha sa istasyonan sa radyo. Inyo ming suki nga tigpaminawan. Okay, salamat sa tanan natong mga suki nga tigpaminawan. Unya magsugod na usab ang tuig 2024 og niining tuiga among lauman nga mahimog gihapon mong suki niini nga programa aron mahaidyo baluan og mabatian pa ninyo ang dugang nga mga kamaturan diha sa pulong sa Dios. Usa salamat sa inyo nga pagpaminaw sa ato nga programa. Ya patay basahon kanini ang mutuo ba mo sir og New Year. Yes, kay New Year gani bag-ong tuig di man na nimo mahitabo nga manyo og wa gidaan ha. Mao na nga mutuo mig New Year nganong dili man god ang uban lang god maghimo-himo ra bang gyud nagbersyon nga ila. Pero ang tinuod, sakto man ang New Year. Happy New Year. Kapila kaganina, kagahapon, mayaging adlaw, December 30, 31 pagani. Akong mga kaila, nag-great na ko og Happy New Year. Unya, usahay akong tigsan na Happy 2024. Kay kining mga tuiga, wa mangyud ani maghuna-huna nga kini siya adunay mga Malaysia nga mga butang kay tuig man sa payaning ubang mga practices kay maghimo lang gyud og ilang kaugalingon nga mga kuan ba version ilang kaugalingong pagtuuhan o mao na nga ang uban nila sa bag-ong tuig ganabang mga kuan pamanhiin nga kunuhay magpalihi sila unya ang ilang palihi inom ang palihi nila bijuki ang palihi nila kananaa nga unsa na lay nahuna-hunaan nila unya ang uban sad mo palihi og dunggab unya may magani ang gidunggab dito sa duol-duol sa amuag jutay kay wa mamatay didto hinuon mamag-ong tuig sa prisuhan kay gidakop sa pulis mao man ning mga kanabang mga pamanhiin unya ang uban pud nila lagi diha po'y gikulata kay naunsa ba pud nga ang iyahang saging usa ka bulig hinog kaayo iyang gipatindog dala ang punuan diha sa kilid ang pultahan may tiris pagkabuntag asilan gikaon man di porting suko ay goy nangita og kinsa may nakatug-an man gyud nga maunay kuan ay gikulata maayong pagkapalihi mga pamanhiin na pero parag New Year kami tuog yun ana ang uban pud palihi hapit mag 24 oras dito sa buwangan kusog ayong sultada palihi unya di ay naunsa ba pud ang buwangan oy nga naa man pud di ay nay Kristo kabi man ako dinis balaang kasulatan ug ang Kristo nga manluluwas moray niya naa man sad ay Kristo diha sa buwangan mao nay mga kananaang palihi sa uban sad ingon ni ana unya ang uban mag-celebrate sila sa ilang palihi mga ligog dagat kay mag-enjoy sila sa ilang kinabuhi kana siya mga practices o kon mga pamanhiin pero wala mi ana nga mga butanga
ang amo ra miilami og New Year bag-ong tuig na. Amo na nga kining programa sa Jesus is Our Hope alang sa tanang mga naminaw. Happy New Year 2024. Okay niya patay basahon. Sir, mga pangutana ni, ay lang usa ni, no? Last text nga akong basahon. Kuya June, Happy New Year. Mugrit lang ko, Happy New Year. Kang Mama Linda, nga kanunay gyong nagsunod sa pagpaminaw sa inyong programa, kuya. Salamat sa pagbasa, kuya. Love you, kuya. Okay, salamat, no? Salamat sa inyong pagsunod sa atong programa. Well, sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa atong programa, mas may siguro pastor nga imong malili o sa diha ragod ang atong monitor aron ato ning may baw-an og diin gikan atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, salamat Brother John no. Nya may gabi des tong mga higala o mga suking tigpaminaw nga naabot sa tong tingog karong gabi una. Niya ato po ring i-welcome ang ato ang mga higala nga nakita dinhi, nagpadangat silang mga mensahe ug mga nag-view, no? Unahon taning mga nagpadangat sa mga mensahe diya sila si James Laloses, iyang mensahe, good eve sa tanan. Brother Joseph Kimno, maayo gabi usab diha kanyo sir. Brad Joel og sa tanan nga naminaw og sa ga-view karon sa live. Salamat sa pagbasa sir. God bless sa tanan. Diasab si Brother Ronelo Itang, iyang mensahe, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brad Joel, Kuya Libby og sa mga kauban dinhi sa station og sa mga kaigsuonan nagasunod ning programa. God bless. Diya usab si Amy Jane Espinosa. Good evening and Happy New Year ninyo kuya. Diya usab si Elmodam Flores, mayong gabi inyo tulo mga Brad John, Brad Libby, Brad Joel. Maayo kay kompleto na mo sa si Brad Isaw mao nalay sumpay. Kulang, God bless inyo tanan. Okay, salamat Brother Mudam, updated gika. Nakaibaw kag kinsay kulang rin. So tulumi si Brother Isaw, dunay naalanganin na ako na gani tong nasugat lang kaganina. Pag gikan ako niya naapatoy gi-entertain sad nga mga bisita. Ya tong gipalitan og snacks, no? Unya okay lang, nalipay mi nga sa gihapon nagpabilin ka nga nag-view o nanood sa atong programa. Niya diya sab si Rachel Aragon, maayong gabi sa tanan og sa tigpaminawan sa Jesus is Our Hope. Salamat sa pagbasa kuya, God bless sa tanan. Diya sab si Erwin Juanes, maayong gabi mga igsuon og sa akong amigo Brother Doko naminaw gyud siya karon from Iusan Almeria. Almeria. Mileran. Kino so mao ni ato nakita sa mga nagpadangat og mga mensahe dinhita karon sa mga nag-view ubay-ubay gini Dias Jim Reyes, John Michael Cinco, Nilo Itang, Aida Tirana, Gina Siricon Dihito, May gabi nyo diha ba? Niya diya po si Imelda Buratso, James Laloses, Nona Hani Monterdi Punay, diya po si Saksak Sinagol Vlog, Abner Dualio, Tris Jamin Jaime, Jaja Aligado Nyula, Roslyn Mainit, Rimor, Lloyd Nodalo, Marcel Flores, Johnny Mainit, Rachel Aragon, Amy Espinosa, Con Guande, Elmodam Flores. Sa pagkakaroon mo pa nito nakita sa atong monitor, akong ibalik ang panahon diha nimo Berjon. Okay, Brother Libby, wala ka ba'y basahon sa kainan? Okay, adto ta manghigala aning kuan pangutana, no? Gikan ni kang Brother Alger. So Brother Alger, maayong gabi nimo uban sa imong pamilya o panimalay o sa tanang kauban nimo nga namina ron. Matud pa nimo nga ubay-ubay gud mo dinha nga maminaw, usahay mag-contribute lang og mga pangutana. Salamat ha nga sa imong saad nga duna pa mo'y pangutana sunod. Busa lauman gyud na nako nga moabot na diri ang inyong pangutana, Brother Alger. Well, ato ning basahon sa Biblia, ang Dios naghatag sa sayon nga paagi alang sa ikaluwa sa tao, ang pagtuo ug ang pagbautismo. Nya close parenthesis Marcos 16:16. Pero kamo daghan pang chichiburitsi, inyo pang lisod-lisuron ang tao sa kasuguan. Salamat si Alger ni.
Okay, daghang kayong salamat Brother Alger, no? Sa tinuod lang gikalipay gyud baya namo ni ang inyo ha direng gi-text. Unya dasiga pa ng imong mga kauban diha kay naa pa maka mo'y sunod nga i-text dire ipangutana amo ginang hulaton og paaboton, pero sorry lang gyud nga dili gid diha ura mismo kay halimbawa naa na tay natiksan nga gipasidan-an nga ang imong pangutana ugma sa gabi kay kanang one night ahead o one day ahead ato na ning kuan ato one day before, one night before ato na ning gipahibalo na daan nga tubago na, no? Unya salamat Brother Alger, paabuton gyud na namo gyud ang inyohang pangutana dire ay kabalaka kay bisag kapila pa na mabalintong ng imuhang inyohang mga pangutana diha sinasing-kasing amo magyud na ang tubagon. Gawas lang ni ining pangutana ba ni ay mag-text amo magpailas iyang kaugalingon nga main laki guys sa boxing pa kuno naa siya tanang division may 5 siya kabuk Biblia o niya kuan kuno siya lalom og panabot wa gid kay mahimo anang tawana sa marang nakigduwa-duwa kas kayo anang bahina kay dili man na kamatuoran ang gipangita ang iya ha di man pakigdait kundi pakigpahit. Kanag inyo mga pangtana Brother Alger, sige i-text na dire akong balikag basa. Sa Biblia ang Dios naghatag sa sayon nga paagi alang sa kaluwasan sa tao, ang pagtuo o ang pagpabautismo. Close parenthesis Marcos 16:16. Kamo daghan pang chiche buritse, inyo pang lisod-lisoron ang tao sa kasuguan. Salamat si Aljerne. Okay, daghang kayong salamat Brother Alger, no? Unya ang imong gi-quote gyud kini ni ang Marcos 16:16 pero og imo unta nga gitan-aw pa ang kuan, gitan-aw ang Marcos 16:15 imo unta nga makuha ang tibuok lingtunganay kung nganong nga ninglutaw na ang pagkasulti diha sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 16, no? Kung atong tan-awon din hiyo pamatiin ni Brother Alger uban sa tanang naminaw karon. Ari usa ta dinhi sa ari kini usa mo'y larguhon nato ang imong verse Brother Alger sa Marcos 16:16 niya atong basahon na. Unya nag-ingon din hiyo sa Mark 16:16, no? Sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 16 ingon ni ini ang gisulti ni akong basahon na nag-ingon din ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Tandaan nato na Brother Alger ha, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Diin man mabasihan nimo ang pagtuo og ang pagpabautismo. Atong basahon sa 15 ha, og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ang pagtuo ug ang pagpabautismo bunga o desisyon na nga iyang gipakita sa iyang gituhoan nga maayong balita. Kuha nimo Brother Roger, og kining maayong balita iwaling ngadto sa tibuok nga kalibutan. Mao ni ang gihisgutan. Karon mo ingon ka nga kami daghan pa og chichiburitse kay naaraman ang mutuog magpabautismo maluwas. Og unya amo pang lisod-lisoron ang tao sa kasuguan. Dili man na amo, iya man na sa Dios ug wa man sadta lisod-lisura sa Dios. Ato ra gyud nang huna-huna. Dinhi bitaw sa Bugo City, adlaw tong Huwebes, no, naminaw gyud ko kay dinis Bugo, duha ra man ni kaadlaw ang tabo dinhi sa ang market day dinhi Huwebes ug Domingo. Naay nagwali, ha? Ang duha gid ako kadunggan ug ang duha sad nako kamata nagtan-aw kay diha ra man sa atbang while nga nagpahuway-huway ko gamay kay mo maniud to nako pero atong paniud to ha hapon-hapon na. Unya ingon siya kung dunay taong moingon nakatuman sa kasuguan, bot-bot nimo. Di kay kakatuman sa sugo sa imong asawa sa kasuguan na.
Mo nang imong makita kung unsa ka makusganon sad nga ang kaaway nagsabwag sa dili maayong balita nga ang kasuguan sa Dios dili sundon. Kining imo dinhi nga moingon kang amo pang lisod-lisoron ang motuog magpabautismo maluwas, nahibaw ka ba Brother Alger kung unsay kauban ni anang pagtuo? Kung ato kunong basahon sumala sa Roma Kapitulo 3 versikulo 31, ingon niini ang pamahayag ni Apostol Pablo. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Hinunua wala gayud. Gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Tanawa, ang kauban sa pagtuo, kasuguan. Ug ang kauban sa kasuguan, ang pagtuo. Nang karon na unsa man ang hitabo nga muhuna-huna man hinuon ka nga among gilisod-lisod ang tao, daghan pa mi og chichi-burichi, nga dinhi wa man ta ana mosupak anang pagtuo kay lagi ang pagtuo ug ang pagpabautismo nahimo kanang ebidensya o bunga sa maayong balita nga imong nadungog ug imong nabatian mo nang ningtuo ka diha sa imong pagtuo uban ang bautismo pero wa na mahitabo nga ang pagtuo na sa likway ang kasuguan. Akong balikan ha, sumala sa Roma 3, kanani ang Roma 3:31, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunoa wala gayod, gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Tanaw na ha, karon kung imong basahon ang Galacia Kapitulo 3, versikulo 24, ang pamahayag ni Apostol Pablo nga matud pa niya nga busa ang kasuguan na himong atong magdatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon sa pagtuo. Tandaan nato, Brother Alger, nga ang pagtuo wala na nahimulag sa kasuguan ni ang kasuguan nahimulag sa pagtuo. Mag-uban gyud na, magkuyog gyud na sila. Ay matud pa ang kasuguan nahimong atong magtatagad ug mag-aagak ngadto kang Kristo aron ta pakamatarungon sa pagtuo. Pero pagtuo lang wa ang kasuguan aw nalisod na kay dili man na mao igitudlo o gipasabot sa Biblia. Pamati iragod dinhi Brother Alger sumala sa Santiago 2:14, 17 ug 20. Santiago 2:14, 17 ug 20. Pamati ini ha kay ako ning pagabasahon kining mga bahina. Sumala sa Santiago Kapitulo 2, versikulo 14, 17 ug 20. Nagingon, mga igsuon ko, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo magaingon nga siya adunay pagtuo apan wala siya'y binuhatan, makaluwas ba kaniya ang maong pagtuo? Nan unsa may imong buhaton nga wa naman kay kasuguan? Unya ang gisulti nga makaluwas ba ng pagtuha kung moingon siya nga waay kapuslanan iguri mga igsuon ko, unsa may kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga si adunay pagtuo apan wala siya'y binuhatan. Unsa may ipakita nimo nga buhat nga wa na magkay kasuguan. Unya nag-ingon sa 17, matud pa dinhi akong basahon, sa ingon usab niya na ang pagtuo patay kini patay kun kini walay binuhatan. Kana bang pulong patay di na na gyud mo di na na mo galaw, di na na mo lihok, wala na nay pakinabang. Tanawa ragod na ang kahoy nga patay na. Unsay imuha nang himuon, isugnod na lang tapos masugnod. Maunsa na siya, maabo. O ingon na lang na ni ana ang sitwasyon sa tao. Nag-ingon sa 20, apan utawong kulang-kulang. Tanawa ha, ang gihisgutan ni taong kulang-kulang. Ang kulang-kulang kung sa ato panang sinultian 99, kuwang og usa ka hapak, kuwag usa ka duso. Naging din, apan utawong kulang-kulang, buot ka bang masayod, nga walay kapuslanan ang pagtuo, nga bulag sa binuhatan. Busa imposible gyud nga makapakita kag binuhatan diha sa imong pagtuo kung wa na sa imo ang kasuguan. Sa 26 atong basaho dinhi unsay gisulti, nagaingon dinhi kay maingon nga patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu, mao man usab patay ang pagtuo nga mahimulag sa binuhatan.
Duwa ka nagyoy buhaton, kay wa ka na may kasuguan. Ang imong pagtuo patay. Og ang gisgutan sa Biblia, kulang-kulang. Muna nga mga lagad kas Ginoo, insakto, ayaw ginang may pagkakuwang-kuwang. Ayaw nang na ay pagkakulungo-kulungoon nga pagtuo. Wa ko magingon ha, nga kamo kulungo. Ang akong gingon, ayaw ni anang may pagkakulungo-kulungoon nga pagtuo. Ngano nakasulti kog kulungo-kulungoon? Ang gisulti apan utaong kulang-kulang, buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Ngani si Kristo na mahayag si Kristo, kamo dili mutuo kanako, sumala sa Juan 10:26 o 27, kamo dili mutuo kanako kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Tandaan, pag di ka nagani mutuos di pamahayag ni Kristo, dili ka kauban siya mga karnero. Unsaon man nimo pag-ila sa tao nga siya mao ang karnero ni Kristo? Kung imong basahon sa 10:27 nag-ingon, ako nakaila sa akong mga karnero og sila nakaila kanako og sila nagasunod kanako. Ang mga iyan ni Kristo, ang mga karnero ni Kristo nagsunod kaniya. Nan unsa may gipamatuod ni Kristo may tungod sa kasuguan. Mateo 5:17 ug 18 ingon si Kristo, ayaw kamo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Remember nga nagingon si Kristo, ang mga iya ni Kristo nagsunod niya. Nan kay si Kristo nagtuman mas kasuguan, ang mga iya nagsunod niya. Unsa man nimo pagkaimong iya ka nimo pag-ingon iya ka ni Kristo unya wa ka nagsunod sa kasuguan nga matud pa ni Kristo, ang akong mga karnero nagasunod kanako. Unya si Kristo nagtumas kasuguan, ikaw wa. Kana brother Alger, ang pamahayag ra na sa Biblia Tanawas 18. Usahay magud magsandig magumo ng mga gipangtudlo ba sa inyong mga pangulo sa simbahan. Dali kay mong mulunok, dali kay mong mulamoy. Mura mo sa ahas nga gutom, nga itsahan na gani uktok bunon, kanunon mo tukob dayon, mulamoy dayon. Wa pa'y usap-usap. Mauning inyo nga himuon. Iitsa na ganit na sa inyong mga pangulo, nga wa na ng kasuguan, pagtuo na lang, alamoy dayon mo largo, samtang ang mga pamahayag sa Biblia inyong ikulipa. Pamatirag gud ni ang Mateo 5:18 unsay gisulti dinhi, og sulta sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Timan niya ang gisulti ni Kristo tinuod, kapag ang tao dili na gani mutuo sa tinuod, adto gina mutuos bakak. Atong padayon na agbasa, sa pagkatinuod sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan bisan o sa kakudlit o sa katulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Gipatuo mo sa inyong mga pangulo nga way makatuman sa kasuguan. Mao bitaw nga sa nanghaging mga bulan o sa bag-o pang ang tuig 2023, ako'y naghangyo nga kung dunay taong makapamatuod o makabarog nga wala na ang kasuguan, andam kong muatubang, pero hantod ron way nangahas ana. Nga naman, sayod sila. Nga sila na alang nagpailalom sa anino sa pagtudlo silang mga pangulo sa simbahan, pero wa sila magpailalom sa anino sa mga pagtudlo dinhis bala ang kasulatan. Ingon si Kristo nga, sultihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan, bisan o sa katulpok o sa kakudlit, hangtod nga ang tanan matuman. Pagkaklaro niya na, karon ang unsa bang mga bahina nga sa panahon ni Kristo iyahang nabanggit nga sundon sa tao nga kasuguan, pamati iragod ninyo dinhis the Living Bible sa Lucas 18:18 hanggang 21, pamatian ninyo ha. Once a Jewish religious leader, usa sa mga pangulo sa kananaang usa sa mga pangulo sa relihiyon, nangutana kaniya ni nga pangutana. Good sir, amo ni gisgutan nini. Matud pa ask him this question. Good sir, maayong magtutudlo. Timan ha? Maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? Wa ba mo higala ani ma-interest? Wa ba mo niini makapansin kung unsa ni kaimportante alang nimo og nako ni nga pangutana? What shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa langit? Nag-ingon si Kristo,
Do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang napamalandong ang imong pagsulti nako nga maayo? Ingon siya, Jesus asked him, pangutanan ni Jesus, only God is truly good and no one else. Timanig yun mga kaigsunan, ayaw yun huna-hunaang ang imong kaugalingon, maghinambog ka kay dili na gusto ni Kristo na akasta ng mga divisyon, lalom ka nagpanghuna-huna, may 5 ka kabuok Biblia, gihilasan ang impakto anak nga maghuna-una magtanaw sa imo, kay ang giingon ni Kristo, ang wa lagi laing maayo, ang Dios sargad wa na ilain, no one else, wa na. Unya nag-ingon dinhi, but as to your question, apan mahitungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say. Nasayod ka na og unsay gisultis na pulo kasugo. Karon na may inyong mga pangulo. Bikuno sukmati kuno na. Siya ron naman sa nang inyong leader simbahan, oy digi na mauwaw po dinoon sa gisultis Biblia. You know what the 10 commandments say. Don't commit adultery. Dili ka manapaw. Mauna nga karong panahona, nikatag sa kalibutan ang mga mananapaw, ang mga butakal, nga naman, tungod na kay wa na'y pagsunod sa kasuguan sa Diyos. Dili ka manapaw, don't commit adultery, don't murder, dili ka magpatay. Ambot dihag unsay nangagis inyong Pasko sa inyong bagong tuig diha. Pero dito sa among barangay, di lami siligag sityo, gisod gyud in taon ang tao dito sa ihang balay gidunggab. Muna di ka kapaniguro ron, muna kamo diha imong kumpiyansa og abli-abli anang inyong pultahan labi naggabi bisan pag-adlaw, ilak gina ninyo, isirado ninyo na kay naay mga taong wa katudloi sa pagtuman sa kasugoan na kaliton na mugsuo diha saksakon mo. Ningo di, thou shall not kanana ang murder. Di ka magpatay. Don't steal. Dili ka mangawat mo na nga ayaw mo pagpaila bisag daghang mo kwarta nga kwartahan mo kay ang mga kawatan nangita ra nagkahigayunan nga naman kay wa naman ni sila tudlo sa ilahang relihiyon silang pundok pagtuman sa pugsugo. Unya don't lie. Muna ayaw na lang mo ana nga kinini kay naagyoy mga bakakon. Ang usahay ang iyang address maari diri gairan. Usahay maadto sa poblasyon Smidilin. Usahay maadto sa kanang Bourbon. Bastilan usahay matabugon abisag kinsa na lang nga ug apelyido ang dadon ngano man ni siya wa na may pagtamod sa kasuguan sa Dios. Mon don't lie, dili ka mamakak, di ka magsaksig bakak. Honor your parents. Tahura ang imong mga ginikanan. Karon daghanas mga ginikanan maunay magkingking sa ilang anak. Ngano man mga anak nga wa nakatudluis pagsunod sa kasuguan sa Dios. Mao na ingon dinhi, honor your parents. Unya na ingon dinhi, and so on, og uban pa. Sa ato pa ang wa ma-mention, wa mabanggit, mao gipasabot aning word nga and so on, og uban pa. Then nagingos 21, the man replied, og ang tao mitubag, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na ning gibantayan ning sugua, kanusa sukad pas akong pagkabata. Unya moingon mong way tawo makatuman sa kasuguan, oy kamo din hang mga pastor o pastora, pangauwaw in taon mo atubangas yung membro. Nga naman tudluin ninyo sa insakto, tudluin ninyo sa kamatuuran, ayaw anang mga tinawhanon lang nga mga pagtudlo, nga wa na itudlo ni Kristo, o wa na itudlo din his balaang kasulatan. Mauni ang gisulti dinhi. Unya kung imong basahon baya gyud sa balaang kasulatan, klaro og tin-aw gyud ang gisguta din his balaang kasulatan nga matud pa dinhi. So nang Juan Kapitulo 2, versikulo 3 ngadto sa 6, akong basahon niya pamatii Brother Alger. O unya Brother Alger, kana na ang baliko na ko, hulaton ko na, matod pa nimo naa pa mo'y daghang mga pangutana. Hulaton ko na ang inyong daghang mga pangutana kay mauginay kinaham, maunay among ampay diri kanang mga pangutana kay ang inyo mang mga pangutana mo'y naghatag og kolor dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ning basahon nanguwan Kapitulo 2, versikulo 3 ngadto sa 6. Og ato
atong mahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi nini kung kita nagabantay siyang mga sugo. Sa unsa mahibaluan nato nga nakaila tas Ginoo kung kita nagbantay tas iyang mga sugo? Unya nagingon dinhi, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Biblia ay nagpamatuod niya na bisag unsaon niya kisi-kisi ang gisulti sa Biblia, siya bakakon ug walay kamatuoran tungod kay wa magsunod sa kasuguan. Muna daghan rong nangalagad sa Ginoo, nagampo sa Ginoo, nagsimba sa Ginoo, pero unsa nang klasiha? Mga bakakon ug walay kamatuoran. Hello? Karong gabhion na higala, New Year na. Ayaw palihii ang inyong hunahunag kasing-kasing sa pagpagahi sa pulong sa Dios. Unya ipadayon na basa 5. Apan bisan kinsa nga magabantay sa iyang pulong sa pagkatunod ang gugma alang sa Dios, nahingpit diha kaniya atong mahibaluan nga kita anaa kaniya pinaagi niini. Siya nga magaingon nga siya anaa kaniya kinahanglan magkinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Sama sa pagkinabuhi ni Kristo. Nga naman, nagsunod si Kristo sa kasuguan. Si Kristo nagtudlo sa kasuguan. Kining programa nga inyong gipamatian, nagtudlo sa kasuguan sama sa pagtudlo ni Kristo. Kay matud pa ni Kristo ang akong mga karniro nagasunod kanako. Busan ni ay pangutana ni Kristo niyadtong mga taong kusog mo simba, mo alagad sa Ginoo, magampo sa Ginoo, mag-overnight, unya halapakpak, tuyok-tuyok, alive, alive, alive forevermore. Di ba? Makita ni mo na sa mga tao. Pero ang pangutana ni Kristo sumala sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Higala ang inyong nadungog og nabati, pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan. Og dunay naminaw karon sa inyo diha nga kini sayop dili mao, dili insakto, please text me. Akong number 090914822259. Amo nang hulaton kay ang gusto namo nga kami makorek mi diri kung sayop mi og ang among gusto nga sa dili pa mutapos kining kalibutan na. Kamo nakadungog na og nakabati sa kamaturan, kansang kamaturan imong makita nga ginatudlo sa balaang kasulatan. Mabuhay ka, Brother Alger. Uban sa nang naminaw karon si Pastor Joel Tirana maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw sa nakasabot og natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Pastor? Okay, salamat Brother John. No, niya sa dili pa ta mohatag dugang paghatag og tubag ato sa ning basahon ang mga mensahe sa mga viewers nato. Diya karon sa kapaglaom Jenner Reyes watching here in Mandog, Davao City. Maayong gabi ninyo dra Kuya John, Kuya Libby ug Kuya Joel. God bless all. Watching here in Mandog, Davao City. Magnabalik na niya og send. Ako di ay gi-greet si Ma'am Chris Jean Hidokyo nga naminaw sa Taboylan. God bless. Diya sab si John Lubitania sa Tabogon. Good PM. Happy New Year mga kaigsuonan. Happy New Year, Brother John. Kino sumadto ta sa unahan mga higala alang sa paghatag dugang pagtagad sa mga pangutana. Ang point niya din mga higala gikuha niya sa Marcos 16:16 nga matud pa tuo og bautismo unya ato lang kuno gilisod-lisod kay tuo ra man kuno. Okay, so salamat tigala Brother Alger sa imong pangutana. Kabahin sa pagtuo og sa bautismo wa gid problema dinha. Pero sa bautismo o human bautismohan dili kay gikan rata or kutob rata sa pagtuo. Kay kining mga kasuguan resulta na siya sa diha nga humantan na luwas. Kay kana magong kaluwasan matud pa nimo sayon ang gihatag ng kaluwasan pagtuo og bautismo. Okay, sa human nga nabautismohan ang tao, human siya nituo, di na siya mo balik sa pagpakasala kay kining pagpakasala mao na ang paglapas sa sugo. Human na bautismuhan ang tao kay nituo man siya, di na siya magpakasala. Atong tan-awon ang unang Juan 3 mga higala kung tinuod bagyod nga ang pagpakasala mao di paglapas sa sugo kay aron natong masayran. Atong tan-awon dinhi. Atong makita mga higala kung unsa gyud na katinuod. Unang Juan 3:4 matud pa dinhi.
ang tanan nga naghimog pagpakasala naghimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. So human di ay nga ang tao na bautismuhan, human siya nito na bautismuhan, di na siya magpakasala, di na siya mulapas sa sugo. Dapat di ay ning himuon, mutuo siya magpabautismo o niya mutuman na. Nga naman, kay kung mulapas siya, nagpakasala. Kung nagpakasala ang tao, naglapas siya sa sugo. So disgrasya ta higala. So ang requirements di ay too, bautismo o niya human, tuma na, dili na supak. Kay kung mo supak paghapon ta, mo padayon tas pagpakasala, gi statement tere sa versikulo 8 sa unang Juan 3:8, mao na statement, ang nagahimog pagpakasala or nagahimog pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa nagapakasala man sukad pa sa sinugdan. So sa ato pa, human kong nabautismuhan, human kong nito nabautismuhan ko, pero wa ko nisunod sa sugo, nilapas gihapon ko, awa ko nakadawat gihapon sa kaluwasan. Nga naman, nagpadayon man ko sa pagpakasala, unya kay ang nagpadayon sa pagpakasala panagiyahon man si yawa. Okay unta kung tuo lang gyud, pero kay ang yawa nagtuo man sad. Ang pangutana ba karon, ang yawa luwas ba usab? Atong tanawon ang Santiago 2:19 mga higala, kay ang yawa do na say pagtuo. Pero atong kumustahon, kumusta man ay ang pagtuo? Ato daw tanawon dinhi Santiago 2:19 nagingon, ikaw nagatuo nga ang Dios usara, husto ka niana. Ngani bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab og nagapangurog sa kalisang. Kining yawa higala nagtuo sad, pero unsay resulta siyang pagtuo? Gakurog sa kalisang. Nga naman, wa man ni siya musunod sa sugo sa Ginoo. Wa man ni siya musunod, wa man siya mo bantay ana. Gani ang magpadayon guys pagpakasala, iya man siya wa. So nagpasabot nga ang yawa naa siya pagtuo pero wa siya sunod sa sugo sa Ginoo. Ego lang siyang nituo. Pero disgrasya gihapon kay ang kaluwasan di man mabatnan siya wa. Gani ang yawa gisaran mo pinadaya gani nga laglagon sa katapusan pinaagi og kalayo mao nang impierno kanang asupre. So mao ginay mahitabo. Unsa man nay ipahimo sa Ginoo? Sama sa gisampol ni Ginoong Hesus, dunay usa ka batan-on nga dato or ingnon ta nga pangulong dato sa mga Hudiyo. Mabasa nato mga higala sa Mateo 19:16-19. Nangutana kaniya, ingon siya magtutudlo, unsa may angay kong buhaton aron makapanagi ako sa kinabuhing dayon or makasulod sa harian sa langit? Unsa may tubag ni Ginoong Hesus mga higala? Ingon gis Ginoong Hesus, kung gusto ka nga makapanag-iya sa kinabuhing dayon or makasulod sa harian sa langit, tumana ang sugo. Wa siya maingon nga supaka. So sa ato pa diay mga higala, humantang mo tuo, humantang mabautismuhan, tumanata. Di na ta musupak mga higala sa balaod sa Ginoo. Kay ang balaod sa Ginoo kung atong supakon mga higala matod pang sa San Pablo dinhi sa unang Korinto 6:10, ingon siya nga asugdon lang ako 9. Unang Korinto 6:9 ug 10. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa harian sa Dios. Atong timanan word nga gigamit mga daotan. So unsa may batasan og kinayas mga daotan? Atong padayunan, ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makahilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o nakighilawas sa isig kalalaki o sa isig kababay. Versikulo 10, o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang sa tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Mao nay pasidaan ni San Pablo nga kon ang tao nga mulapas sa balaod sa Dios dili makasulod sa gingharian sa Dios. So sa ato pa human nito, human na bautismuhan, dili musupak sa balaod sa Dios kundi mutuman hinuon. Dinhi sa Efesos, San Pablo gihapon nagsulat, human ang tao mabautismuhan mga higala, human ang tao nito nagpabautismo sunod sa sugo, mao na ni ang buhaton sa tao. Efeso 4:22, 25 ug 28 mao ni ang gisgutan. Hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang pagawi sa kinabuhi og nga nadunot pinaagi sa mga malimbungong pangibog
25, tungod niini, hukasa gikan kaninyo ang kabakakan, kining kabakakan o pagpamakak, gibuhat ba na sa ikasiyam nga sugo sa Ginoo, dili magsaksig bakak. So ato ning hinumduman nga tungod niini, hukasa gikan kaninyo ang ang kabakakan, ug ang tinuod kinahanglan mo isulti ninyo ang matagusa ngadto siyang silingan, kay kita mga bahin man sa usa ug usa. 28. Ang kawatan kinahanglan dili na magpangawat kundi magbudlay hinuon siya nga magbuhat sa mga maayong butang pinaagi siyang makamot aron may ikahatag siya ngadto sa mga nagkinahanglan. 24 atras ta gamay. Og isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong og pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Humandong mabautismuhan ang tao mga higala, humang nituo na bautismuhan, mosunod na siya sa sugo sa Ginoo, di na mosupak, og matod pa ni San Pablo, isulob na ang pagkabalaan nga gihimo sa Dios sama sa iyang dagway. So sa ato pa mga higala, mutuma na, di na mosupak-supak sa balaod sa Ginoo kay luwas na god. Ang pagsunod sa kasuguan mga higala, resulta na sa kaluwasan. Kay sa matod pang San Pablo sa unang Korinto 6:10, gipasidaan niya nga ang maglapas sa balaod dili pasudlon sa harian sa langit. So kay ang tao nga nagtuo og nabautismuhan kay naluwas naman siya para kandidato og langit, musunod na siya sa kasuguan sa Ginoo og di na siya musupak. Okay no, so sa di pa nako itunol kan Brother Libby ang dugang panahon di atay nakita dinhi si Larry G.R. Ponay ang iyahang mensahe si Satanas dito og Ginoo apan wala nituman sa sugo sa Dios. Okay, salamat. Anay gitong, mo ginato nga ka-contribute gitong. Okay no, so wala naman tayo nakita din ako ihatag ang dugang panahon kan Brother Libby. Okay, dugang salamat. Dapat salamat, Brother Joel. Salamat po sa pangutana nga gipadangat din sa atong programa. So, ang iyang point lang din nga naaman tagi mabasa sa Biblia nga maluwas pinaagis pagtuo kanang sa Marcos 16 matubad yun yung point niya nga ang moto pabautismo maluwas niya. Ikaduha niya ang pagtuor yun o ang bautismo moray maluwas niya kita nagputik-kuti ta kay Chichi Burichi. Chichi Burichi din yung ato kay nganong naapay daghan Lisuron pagod ang tao sa kasuguan. Tinuod na dili ba na ingon nakitay naglisod-lisod ang iyagong pagtuo nga ang Biblia murag ang iyang nakita ang Marcos 16:16 ra mura siguro na iyang Biblia. So kung imong tanawon ang kinatibuk-an nga gisultis Biblia higala, diha ni masabtan ang tanan ang unod ni anang pagtuo unya magpabautismo. Kanang pagtuo moabot man na matod pa ni San Pablo sa Roma, moabot na pinaagis sa atong madungog sa pagwalis maing balita. So moabot na to ang pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Nalaw man na kanang word nga pagtuo. Kanang pagtuo di lang ka nagtuo ta kang Kristo nga atong Dios ug manluwas, nagtuo ta sa mga pagtulunan diha sa balaan na kasulatan. Nabi tayo itong mabasa din sa nakasulat sa Buhat 2:38. Nagingon San Pedro nga pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo alang sa kapasayloan sa tanan ninyong mga sala og madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So naghiskot ni gina alang sa kapasayloan sa tanan ninyong mga sala. Unsay pasayloon? Ang tanan natong mga sala kadtong mga sala nga atong nahimo mga higala. Unsa man ang sala? Ang sala matod pa sa tumabasa sa unang Juan 3 versikulo 4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So ang bautismo di ay alang sa kapasayloan sa tanan tong mga sala katong paglapas sa sugo. Pasayloon sa Ginoo ang atong pagpakasala, ang pagpakasala paglapas sa sugo. O niya mao na hinungdan nga pinaagis bautismo, ilubong kita ngadto sa tubigon nga lubnganan, simbolo nga gilubong ta og ang atong mga sala diya sa tubigon nga lubnganan higala. Ang sala
paglapas sa sugo. Unsa man ang sugo Dios Biblia? Sama sa napulo ka sugo. O naa diha ang Ten Commandments sa Ginoo sa Exodo 20. Mabasa nimo diha nga gidid-an ta sa pagbaton o Dios, gidid-an ta sa pagsimba sa mga Dios, gidid-an ta sa pagpasipala sa ngalan sa Dios. Gipahinumduman ta nga di nato kalimtan ang adlaw nga pahulay o nagitudloan ta higala nga tahuro ng atong ginikanan, di ta magpatay, di manapaw, dili mangawat, o niya dili mamakak, o dili maibog sa bisan unsang butanga si katawo. Sugo nas Ginoo. Sug ato ng gilapas mahigala. Diha ta nakahibaw naglapas ta sa diha nagtuon na sa Bible, ang bautismo mapasay lumaw na'y simbolo naghihugasan ta sa atong mga pagpakasala, mga higala, atong mga paglapas sa sugo. Unsa pa ginisugo nga atong malapas ang kanang mahitungod sa dietary law, mga higala, balaod sa pagkaon. Naaman na balaod sa Biblia, gisultis Ginoo, Levitico 11. Kung ato nang lapason sa mapeta ng baboy, gidili sa 7:8, nakasala ko ana, nahugawan ko tungod sa sala, og sa diha nakasabot nako ning tuo nako sa pulong sa Dios, ang gikinahanglan higala ang bautismo alang sa kapasiluan sa tanan nato mga sala. Subot ita sabot before ang tao bautismohan mahigala, pahibaw-on siya unsa ng mga sala ang ngayong nalapas. Pasayloon aron pahibaw-on siya aron human siya mapasaylo, human mahugasi siyang sala, ang iyang buhaton adi na siya magpadayon pa pagpakasala. Muundang na pagpakasala, bot pasabot mutuman na sa balaod si Ginoo. Kay sa atong mabasa higala sa unang Juan 3 versikulo 8, matod pa sa Biblia nga ang pulong sa Dios, kadtong nagapadayon pagpakasala, kinsa na tawhana nagpadayon pagkasala, kadtong wa muundang paglapas sa sugo. Nagyon Biblia, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala o nagbalinapason sa sugo, sukad pa sa sinugdanan, mga higala. Kaklaro ang pagkasultiha. Ang tao di ay nga nagpadayon pagpakasala, nabautismuhan kunuhay siya, pero wa gihapon muundang paglapas sa sugos Ginoo. Padayon gihapon sa paglapas igpapahulay kalaing adlaw ang giila. Padayon gihapon pagsimbag mga Dios-Dios. Padayon gihapon kaon ni anang gidili sa Ginoo, sumala sa giingon sa balaod. Ang Biblia nagsulti, ang nagpadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas. Kay si Satanas manusab, nagmalinapason sa sugo, sukad pa sa sinugdanan, mga higala. So muna siya nga point yang kuhaon nga, ang bautismo sa basa ganiha, alang sa kapasiluan sa atong masala. Human mapasaylo ang atong masala, nahugasan ta pinaagi sa bautismo, mga higala. Paghawas nato bag-o natang pagkatao niyang panahon na, ang buhato nato muundang ta, mga higala, sa pagpakasala. Di na ta magpakasala, but ibasabot, magtuman na ta sugos Dios, kay ang paagi nga ang tao makaundang sa pagpakasala, ang paagi nga buhaton sa tao magtuman na sugo. Kay mo na solusyon, ang magpadayon mo pagkasala, iya siyawa. O niya di man ta gustong mahimos iya siyawa. Ang atong gusto mahimo magitang iya sa Dios. Ang buhaton higala, human ta mabautismuhi, human nato nadawat ang Ginoo pinaagi sa bautismo, og naluwas na ta ni atong silot sa atong mga sala nga atong nahimo. Si Kristo mooy nasilutan siya kamatayon sa cross, napasaylo ang atong mga sala. Ang atong buhaton higala, magmatinumano na ta sa sugo sa Ginoo. So nagpasabot na nga ang pagtuo wa na nagkakontrahay og ang balaod. Kaysa diha nga niha tas pagtuos Ginoo, paminawa akong basaw ninyo sa Roma 3:31, onya dinhi nako basahon, mga higala, sa Biblia nga The Living Bible. Muna itong basa. Well then, if we are saved by faith, does this mean that we no longer
need to obey God's laws. Just the opposite. In fact, only when we trust Jesus can we truly obey Him. Gisulti ni Gala nga, ingon din kung naluwas kita, pinaagi sa pagtuo, nagkahulugan ba ni nga di na ta magbantay sa balaod sa Dios? Opposite na. Sa ato pa, opposite di ay ng tao nga maghuna-huna, nga naluwas pagtuo, na di ta mutuman sa Ginoo. Opposite na. Unsa may di opposite na. Ang taong naluwas pinaagi sa pagtuo higala, mutuman sa balaod, dili kay musupak, supaki mato Pablo, opposite na. Ingon ni, maulamang nga ang tao kung anaa siya pagsalig kang Kristo, makahimo siya sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. So ingon ana, di na magkakontrahay na naluwas ta pinagis pagtuo, din ta mutuman suga, ingon sa Pablo, opposite na. O sumpaki na. Ang tao dahil naluwas pinagis pagtuo, dili magsupak sa balaod, mutuman sa balaod higala. Di na amo, iyan as Ginoo, naas balang kasulatan. Wala naman tayo panahon, akong ibalik ang panahon ni Brother Joel. Higala magampo kita, dalang tanan ug makagagahom nga Dios naga sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, tuguting ang tanang mga nagapaminaw. Dadas kahayag sa kamatuoran sa pagsabot ug sila kabiga nga mga laga diha kanimo. Salamat nga ikaw magahatag sa among pagampo, pinaagi lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mahigalas kahangin na Pastor Joel Tirana, Brother Levi Clavis, o nining nyo boss nga higala gigsoon, Brother Jude dito. Magaingon sa inyong maayong gabi o daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.